Pagpahigayon sa completion rights sa Marigondon Junior High School sa alas 4 sa kadlawon gikwestiyon sa usa ka netizen apan ang prinsipal sa tunghan adunay pagpasabot nini. Siluan meron din na adunay live update kabahin nini. May Lan tungod sa gihimong adjustment sa DepEd sa school calendar alang sa sunod nga school year, hinungdan nga nangausab-usab ang schedule sa mga graduation ceremonies ug completion rites. Sa mga public school sa Lapu-Lapu City, naka-schedule kini sugod karong adlaw Mayo 29 hangtod sa Mayo 31. Mikatap karon sa social media ang pagkwestiyon sa usa ka netizen sa pagpahigayon sa completion rights sa Marigondon Junior High School sa alas 3 sa kadlawon. Sa phone interview, gipasabot sa netizen nga si Fritz Marwin nga tungod sa kasayo sa call time, wa na niya makuyugi ang iyang igsuong babay sa pagpaso niini. Siya ang nagsilbing guardian sa iyang manghud babay kay buwag ang ilang mga ginikanan ug atua abroad ang iyang inahan. Gamay na gani kayo siya nga ample time to prepare for students. Miss Rondina, nga even sa parents or sa guardians like me nga was also busy. Dugang ni Fritz nga wa usab sila magpatawag og meeting sa mga ginikanan aron unta makuha usab ang ilang habig. As much as possible, I really don't want to attack the school, the heads, or anyone, even the teachers. I appreciate them all because I'm very grateful that they've accepted my siblings na mo school sa Marigondon National High School. It's just that I questioned lang jud nga to ka early. Apan matod sa principal sa Marigondon Junior High School, Garvin Vilos, nga makadagang higayon nga nausab-usab ang schedule sa completion rites o graduation ceremonies tungod sa pag-usab-usab sa school calendar. Gani, nakapaschedule na unta sila niini karong Hunyo 7, apan tungod sa memorandum sa DepEd nga tapuson ang tanang school activity sa buwan sa Mayo aron makabakasyon ang mga magtutudlo sa tibok buwan sa Hunyo, hinungdan nga mihangyo na lang sila sa usa ka pribadong tunghaan nga una nang schedule sa Hoops Dome sa Mayo 29. Kanang hit sa ron misap kanang nga karon nga orasa dapat kami mo adjust para makagamit mi ani nga area. Kay sa number nga 1,513 wa gyud space sa Marigondon nga maka-accommodate ana. 1,513 with 2 parents is equal to 4,500 ang imong i-accommodate. Gipasabot ni Vilos nga alas 3 ang call time apan ang processional alas 4 nagsugod. The parents and the students sa anang completion rights nga dili sila mainitan. Ang kadlawon o panitron for example ni adto sila kadlawon dili mainitan ang mga kuan kay taas ba kitong heat index karon. Dugang ni Vilos nga ang pag-schedule sa completion rites sa Marigondon Junior High School may pagtugot sa DepEd Lapu-Lapu City Division. Gani mitambong sa maong kalihukan si Dr. Irene Pilapil, Education Program Supervisor sa DepEd Lapu-Lapu City. Samtang gibutyag sa Vice President sa SPTA nga nakapahigayon sila og meeting uban ang mga ginikanan kabahin niini. Before ang graduation happen, naagid ang SPTA together with the school heads, the faculty and staff, and together with the parents para ma-agree ang time. Kay kung wala siya mapatawag, so as karon palandaan, daghan ang rumors, daghan ang bugolbol. Although, dilingin na itong malikayan nga naagin na ang uban, di kasabot, uyaw-yaw, pero nevertheless, gamay ra sila. Sa Bigasbahin, mimando og pakisusi si DepEd 7 Regional Director Salustiano Jimenez nga nung kadlawon gipahigayon ang completion rights. Giklaro niya nga walay lagda kung unsa ang oras himuon ang kalihukan apan mibati og kahingawa ang DepEd sa kaluwas sa mga tinunan tungod sa kasayo sa completion rights. Unang higayon matod pa niya nga kadlawon gihimo ang completion rights sa mga tinunan. Dili sad na mahitabo no kay alas 12 sa gabi nagmata na kay nagprepare kay alas 3 kadlawon ang unsa pa na graduation or moving up, so dili ta na siguro as early siguro 6 o'clock that would be okay no, alas 6 para dili kay maabot alas 10 mahuman. The harsh word might be investigation, but we have to look into this thing.
and why there is that decision to have this. And might be it's not the school who decided this. Might be the parents. So we have to check. Lan ang 4 a.m. nga completion rites sa junior high school sa Marigondon National High School na human mga almost 9 a.m. na. Ug pagka-alas 10 sa buntag, gisunod usab dayon ang recognition sa mga honor students sa grade 7, grade 8 o grade 9 sa Marigondon National High School gihapon. Ug pagkaalauna, mauna ang schedule sa graduation sa usa ka pribadong tunghaan. Busa ingon ni Ana Lan, kasiksik ang schedule sa mga kalihukan diha sa Hoops Dome. Lan? Okay, daghang salamat, Luan Merondina.